karon kay nakapalit na po kong daghang text. Tikasan kay si Gimo og si Tomboy. Ilaha kong gitikasan atong niagi. Pildi ko nila og text. Bantura na pildi ko ato kay ang pamato day ni Gimo katulad itong SpongeBob nga bali-bali o. Bantura nga walay kapildihan ng iyahang text. Sayang kay akong text. Daghan biya kay ito akong pinalit. Karon, mubalos ko ni Gimo ron. Hutdo na po ako doyang text. Kinakapundon mo kong text pero sa dili pa ko musulong dito, kining akong duha ka buok pamato nga saan, pati ning mga isuga ni. Ako pag ni pa isugon og bayo. Ako aning bali-balihon ron, papilitan ko ni kanon. Kay naamo ko'y kanon dire. Karon, mubalos jud ko dara akong kanon o. Ako ning ipapilit para nga akong text mag bali-bali na siyang kung pamato, dili na siya maunsa. Pero tinada yung isuga. Na may kanon ni mama dito, ako rang gisibat, akong iakob dere para magbali-bali ni. Oh, nara. Makabalos na sad kong Gimo ani ron. Siya ra baday kabalo manikas. Hasta po ko, manikas po ko. Dili jud ko parabot yun. Hutdon ginako to balik yang text, sayang kaya kung palit ato. Akong plastaran og tarong para dili niya mahalata o pagtubak na ang akong saan nga pamato. Na sulungon ako turon si Gimo, si Tomboy. Sila may nag-unuan na akong panikas. Balos ako. Kaya dili pa sila tikasan. Dili po dunta ko mag-inani karon magtikas-tikas. Mga tikasan man. Tikasan po na ako. Hayahay kay sila rekabalo manikas. Kada dula na lang nako manukol sila sa kuha. Permintir ako nila tikasan. But palabot ko. Tarong ginakog maayo ni Ron. Aron. Idabe? Wa na. Hayang-hayang na. Klaro na kaayo ni. Manulong na ko dito. Daghanan ako text. Ay, daogan di ko ba oh? Istor po niya akong asawa asa naman po to eh. Wala po, gipasagdahan ako diri ah. Mo lagi na nakaapan lagi nga asawa ha bakit mas unahon pa mangguna niyang kuan gud. Yahang make up kundra ng kuha. Nawa ron. Gipasagdahan ra ko diri. Kung gani ko kaon gani. Dapat manunta sa kanang mga asawa mo ni magkuan sa pan panimalay magluto maglungag yak sus digyo mo lungag sige rag pagwapa sige rag silpon sige rag katulog kalagot yan ni way sa paabot na lang ko dre mintag na mo solong dre kay para malingaw ko kilain kay way lingaw sige ra tadling ko dre sigunit-gunit ang text napabiyo sus, pagkadaghan biyan na akong text. Oh. Mura lang kong bayot. Ano kay, paano ni? Barbie. Ano sa ni? Snow White, Barbie. Oh, Barbie lagi. Naghanap yan eh. Bagtik pa kayo. Bago pa kayo ba? Oh, tulog yun siya kapad. Laaya ni. Uy, mingaw man kaindalan bay. Wa may mga padula na ako nagawas-gawas. Uy. Na sayang akong text daghan ra ba kaayo ni maynta makita ko kalaban ay pero akong gipanganay gyud nga kalaban sila si Gimo gyud ug si Tomboy kay mga tikasan kay to gusto gyud ko mobalos nila atong ilang pagkatikasan gyud hutdon man ginako tong ilang text gyud asa ko palabot tikasan sila pero mas tikasan gyud ko na andam na ni akong pamato diri nga saan o bantay lang gyud sila gyud. Bakitaan ginako to sila ron hagitong ginako diretsog text. Uy, hala. Naasigi mo o. Naagilagi niya nga akong text o pastang naghana o. Pila kapad na, tulog. Sus, mawag niya nang gihatag ni mama nga kwarta sa kuha bang gipalit na kong text. Pantay lang ni ron, mabalos yung koron. No. Oh, narang way buot oh. Nagbit na ba siya ang text? Nangita na po ko ron ng kalaban ay. Na, suklan ko dahil ni bay. May na ako'y malingawan anin, makadaog na po ko mo, daghan na po niya ako ah. Sus. Hoy, Gimo, ikaw ha, gihurot ni mo kong text ha, tikasan kay kap, unsa man. Text na punta, daghan kay akong text oh.
Sas pastilan. Ako pa may hagito nimo, way hila kay ha, basi muhila ka, musumbong na po kasi mong mama. Istoryahe. Basin ikaw may muhilak ron. Teksa ta. Daghan ka kang istorya mo. Patirba ni mong tikasana. Dali. Ay, sasali. Kuya hagito nimo. Oo. Asa man nimo mato? Tara akong pamato. Kinsa man nimo mato? Si San. Oh, sige, ako si si Barbie. Sige. Si Barbie ako kay Kuya Bian ako na sa unas Barbie no. Pero magsabot ta ha. Ako text kay tikasan biya kayo ka. Sige. Mamantay lang yun. Kaya kalakpan Oh. sa pamato. Oy. Ano nga bago pakain na. Oy, imuha mga daan naman ha. Hindi ha. Oh, Tagpila may bayad be. Sabot ha. ikaw pila man, unsa man? Tagpila ang kwan dito 4, 6, 8, 10, 12, 14, 6. Tag 16 ang bayad. Sige. 16 para madali. Daghan bitaw akong text. 20. Sige. Larga. Gusto mo na to? Iana to or ana lang? Ano? Anak yun. Sige ha. Oh, kana. 1, 2, 3. Oh. Pulobe mo ha. Hayang ako ah. Sab wala pa man to. Kasi wala. Teka sana ni Mogi mo. Oy. Sige. Bayad na. Kabi. Di ko mo text. Hindi ka mo bayad. Oh, Oh. Para. Mapin maglaksi-laksi na lang kadihadaan. Oh. Aray kaduha oh. Pantay ha. daog na kuron. Oh. Oh, Oh. oh, hayang ako ah, hayang. Tabla. Tabla. Isok yung pamato, boy. Alangan, kuya, buna ako na sa Barbie no. Oh, daog. Ay, Tabla. Isok ka kaya akong pamato. Mo. Hindi nakakapildi ani do. Oh. Hayang ako lobi mo ha. sama na oy. Oh. Bayad. Ambe. Oh. Oh. Doon ginako na imong fix ron. Ngano bitong sukul-sukul ka? Oh, play. Oh, daog. Oh, daog ko na kuha oh. Okay, kakapindi sa kuwagi mo no. Oh. Oh, kulob. Sa. Hayang ako ah. Oh, Awi. Basta mga tikasan, baslan din na. Awi. Hindi na mo. sabi mag-inis ko kuan bi pamato bi. Sige, pag-inis. Kini akong ex nga si Sophia. Sige. Oh. Ano yung pamato? Nanalaw ng yung pamato. Lupig perminti sa kung saan. Alangan no, maot yung nagnango mga gwapa kayo kuan unsa day ka. Sophia, wala Oh. ni. Ex na ko na. Pildihon rin gyapon ako ni. Sige. Ah! Oh. Bayad di mo. Pildi na po kado. Unang ra nga ginikis. Ah, bis mo kung saan Daog ka, daog. Daog ka. Wala gyapon na. Manginhat na ron. Kiss. Oh, Oh. Hayang ako ah. ay. Kulob na po di mong Sophia. Ano akong gingon si Muhagi mo. Dalawa na kayo ng imong pamato di mo. Ilupig na sa kung saan. Nagluya man ko nagabi si Sophia gud ba? Wala Sophia. Pildihon tayo karon. Oh, Oh, hayang na po si San. sabi ka tuluhan. Kulog na po. Wala kayo kanan sa kuha lagi. Purot lagi na imong text ron. Doon ko na. Sabi mag-usap ko matobe kini si Sige, Ines. Hello Kitty oh. Ay Hello Kitty dai. Sige, Kitty na po. Oh, O, kanang imong Sophia ni mo. ano na papilde mga. Na. Yeah, 1, 2, 3. Play. Oh, Oh. daog ka, daog. Oh. Baka ko na kuha, oh. Hayang ko ah. Ito naman yung tricky mo. Pero sa tawa. Sige ra magkapilde ani ay. Oh, daog ko. Oh, hayang ako. Daog. Tabla. Isog na kaya kung saan. Ay, dilaming ko na ko ni maayo pa. Pangit man kay nagnaong imong san. Nanalaw man ako kay babae man. Oh, isog ko kayo kung kuan. Mamatubay. Isog ko kayo ko ang unsa ni. Hello Kitty. Oh, wala na. Ay mong hinupipi. Pildi na. Iwa na. Gamay na lang imo ado. Sana ani ay.
Unsa man? Pila man na shoot na. Oh, sige, shot na yan, shot. Okay, shoot. Di ako gunit taon sa mga patad, be. Ay, yo. Ano nga ako magkunit? Sige, sige. Pila man na abot ng 30? 40. Sige, 40 shoot. Di ka mo ilis pamato. Ay na, sali sige. ko ng... Kuha ko, ilukipi. Sige. Yeah, play ha. Oh, pili. Ay, hayang pagyayaha oh, tabla. Hindi na mapindi akong pamato oy, isog na kaayo. Sabi eh. Purot yun mo aron. Imuha na pod. Oh, Ay, tulog na imo ha, hayang ako Purot imo ha. sabi. Ayaw na oy. Anong sabon pa man? Oh, wala na mo ha, purot na. Ay, kung barato, may barato lang. Ha? Barato. Barato? Kini lang mo, kini. Ayaw na. Hindi lang imo ha, kana akong pamato oh. Kini? Hmm. Sama na eh. May ganit ka na ako isa. Insa? Bali-bali man eh. Oy, amaw! Ang pinako tekstikasan kay ka bali-bali nga. Teka! Paldo-paldo. Tagam.